The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We should remember this very important message that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tagsa nato ka kaugalingon. Ikaw nga magtotoo, ang imong pagpangandam mao ang imong paglimpyo sa imong kalag pinagi sa paghingalan o kumpisal sa imong mga sala diretso ngadto sa Dios nga Amahan. Kay ang pulong sa Dios diya sa 1 John 1:9 sa in English nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. O galang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, dapit ka sa paggamit sa imong kabubuton, sa paghimog desisyon sa pagtuo, kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Agi ka sunod sa pulong sa Dios diha sa Acts 16:31 nga nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Human nimo buhata ka na, ikaw andam na sa pagsalmot ng atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo sa makausapa din ning dapita aron sa kami magkapadayon sa imong pagtuon sa imong pulong. Nagaampo kami o Diyos pinagis pagpuno sa Espiritu Santo nga kami imong lamdagan, imo pang hatagan sa dugang pang mga kasayuran gikan sa imong kamatuoran nga among maggamit sa mga ladlong panginabuhi ingon nga imong mga anak busa tangtanga mga babagan niya sa mga nauna anong kami makapunting makadupot lamang sa among pagtutok niya sa imong ikatudlo kanamo king tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw kaning tanan mga higala, mga suki o mga igsuon diyan ni Kristo. Pasalamat sa Dios nga gilugwayan gihapon kita sa atong kinabuhi. Extension kini kay napay plano ang Dios sa atong kinabuhi, right? So kining tanan
Gumikan lamang sa iyang gugma, iyang kaluoy, kortesiya o grasya. So karon magpadayon kita sa pagtuon na atong giduputan kining pagtulunan, the doctrine of sin, ang doktrina sa sala. Okay. Unsa to'y theological term sa doctrine of sin? It is hamartiology. That is the study of sin. Okay? So, as a review again, doon ay tulo ka klaseng mga sala. Imputed sin, tungod ni Adan, Adam's original sin. O niya ikaduha, inherent sin, built-in kininanan sa atong silda sa atong lawas. Old sin nature. Ato nang gi-abbreviate og OSN, old sin nature. O nga ikatulo, mao ang personal sin. Kini, this is a manifestation of the old sin nature. Okay? So, nahibaw na ta nga ang tanang tao nga mahimugso ni kalibutan na declared as unsa spiritually dead although physically alive. Buhi physical, apan patay spiritual. Patay. Okay? Apan dili ang espiritu may mamatay. Kaya wa may espiritu mamatay. Ambot pasabot, that's only a term. Spiritual death is just a term which means total separation from God. So ang tao, hingpit yung naimula gikan sa Dios. Bisan og siya buhi physical. Ginhawa siya, nagalakaw-lakaw siya, kay buhi man siya. Apan, spiritually, he's dead. Okay? Spiritually dead siya. Okay. Ato na ning gipanghisgutan og magpadayon kita sa atong pagtuki niini. Now, og you see, let us always recall, no? Ang doctrine of Christian suffering. Ato ning tutuka gamay ning Christian suffering. Kining doctrine of Christian suffering naga lambigit kini sa duha ka klase nga suffering, punitive, which is a result of the law of volitional responsibility, o divine discipline. Okay? Mao na ang bahin sa punitive. Ug ang suffering for blessing, tulo ka klase ang nahisod ni suffering for blessing. Providential preventative suffering, momentum testing, o evidence testing. Okay? So, ato lang ning salot nining atong pagtuon bahin sa sala, kay may kalabutan manggihapon kini. Kining mga disiplina nga moabot sa itong kinabuhi tungod sa atong pagpakasala. Okay? Kay kinahanglan man yung silutan gyud ang sala. Okay? The justice of God has to punish, has to discipline kining sala. Okay? O dili ang sala mo ay disiplinahon. Ang magtotoo nga nagahimo sa sala mo ay disiplinahon. Kunya, kay ang prinsipyo god nga atong gibarugan mo kini, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Through God's love in grace, it either condemns or approves. So, ang maga-condemn mao ang maghukom, ug ang maga-approve, magatugot, nagapanalangin. So, ang gugma sa Dios is the one that gives us the assets. Gahatag kanatos mga kanang kasangkapan. Okay? Ingnon ta, espirituanong kasangkapan. So we will be able to adjust to God's justice. Kaya sa man kitang tanang mga tao na aman tayo OSN, old sin nature, believers and unbelievers alike. So, ang omniscience sa Dios nasayod kung iya na ganing giprograma kini. He already programmed in the computer of divine decrees dito sa eternity past. O
one of what He programmed was our sins, ang atong mga sala. Ang Dios nasayod tungod sa iyang foreknowledge. God knows is He entered in the computer of divine decrees ang tanang mga sala. It's not that He willed us, nga buot siya, but He already knows every person's decision. So, giprogram na sa Dios ang atong mga sala. Okay? O part of this divine decrees, bahin niini, is what will happen to His only begotten Son of the cross. Nasayod siya. Of course. God knew what si Judas Iscariote will decide and do in relation to our Lord Jesus Christ suffering and death. Naibawaan kini sa tanan. Naghibawaan kini sa Diyos kining tanan. God knew every person's decision. Musta? Inumdumig ng law of volitional responsibility. It is the result that will punish us when we make wrong decisions. Maulagi na. Patulon tas pulon sa Diyos aron kita mahimong mga good decision makers. Okay? Kay kung wa kay pulon sa Diyos, wa kay kamaturan, natural gyud nga mga desisyon imong buhaton mga sayop. Sayop kanang so sayop dili maayo. Okay? Bad, wrong decisions gyud. Kaya wa man kay magamit ang imong magamit ra gyud mga tawhanon, kalibutanon nga ato pud nang gisandig diha sa prinsipyo nga human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. So mao ni mga prinsipyo naga pabarog kanato bahin ni mga utanga. So ang tanan nga mga post-salvation sins gisulbad na. Okay? Oh, no. What I mean, let me correct this. Ang tanan natong mga post-salvation sins are solved. Ang solution is rebound. 1 John 1:9. Ibaw na puntaon ng unsa ang process niini. 1 John 1:9. Mao ni ang ginganlan og recovery technique. Og all pray salvation. Katubang wa patamalwas. All pray salvation sins are solved. Solution pinaagi sa pagtuo diha ang Ginoong Hesukristo. So akong balikon kay basig nawa kas passing. Ang tanan nga mga sala nga nabuhat nato human tamaluwas. Masulbad pinaagi sa rebound. Sa pagkumpisal, paggamit sa 1 Juan 1:9. Mao nay solusyon. Apan ang pre-salvation sins, tanang mga sala nato nga nabuhat sa wa pa ta maluwas, nasulbad. Okay? Nasulbad. Kani dawat naman ta sa kaluwasan. Nasulbad kadtong mga sala nga atong nahimo sa wa pa ta maluwas, nasulbad pinaagi sa itong pagtuo diha kang Kristo lamang. Nakasabot na ka. So, mao na nga mao ni ang punto dinhi atong gida. Kay all sins of the unbeliever, are never forgiven and are never mentioned at the last judgment. Gani. Okay? Ang mga dili magtotoo unbelievers are judged for rejecting our Lord Jesus Christ as Savior. All sins, ang tanang mga sala, have been judged at His cross. At the cross. Samtang namatay si Ginoong Hesukristo dito sa cross. Kadtong tanang mga sala nato gihukman dito hukmi. And God perfectly knew all sins of every person. Tanang tao. Mamagtudo ka ba o dili. Not a single sin has been missed in the judgment. Tanan yun. Rebound is therefore very, very important to every believer. Importantihan kini. That's why God set rebound
as the number one problem-solving device. Nahinomdom ka? Mao ni number one nga problem-solving. Pila man ang problem-solving devices nga gihatag sa Dios kanatong mga magtotoo. Na po, 10 problem-solving devices. Mao ni atong sigig tuon. Hantod masilsil na gyud di na nimo makalimtan. Okay? 10 problem-solving devices. Ug taw-taw na nato itong gisgutan, maybe some other time ato po ning labason. Okay? Aniya, ni ay akong ihatag nimong punto. Ani ay mga sangputanan. Binisaya na sa resulta. Okay? Ani ay mga resulta sa paggamit na nimo sa 1 Juan 1:9 rebound technique. Inigamit nimo niini kay naman kay sala nga imong gitiner sa imong kalag, so imong gamiton ang kanang prinsipyo. Okay? Pila man to ka agenda sa rebound. Ninumdum ka sa upat ka agenda? Upat. Una, name your sins. Hinganli. Admitiha. Admit, acknowledge, claim. Okay? No, admit ka. Moangkon ka, nakasa ka. That's number 1. Name your sins. Ikaduha. Unsa? Forget your sins. Kalimti. Katong imo nang sugid nga to sa Dios, kalimtin na ayaw na hinumdumi. Ikatulo, isolate your sins. Unsa may isolate? Ihikling na gyud na, layo na gyud. See? Ipalain na, isolate. O ang ikaupat, importante ni ikaupat, kaya dili ka may mumuhunong di ka duha, ikatulo. Ang ikaupat, keep moving. Ang buta sa bot, padayon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya di man ka maka-move on. Dili ka makasibog sa unahan, kung dili ka mo sige sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na gitawag na itong spiritual momentum. Unsa bot pasabot sa momentum? Buylo, pagbuylo. Ato ning kanunay ihimplo nimo nga sama niya nang mag-drive ka. Okay? Sama ka mag-drive nga dili magkatungas dito sa ibabaw ug dili ka mo buylo diri sa ubos. So aron ka magkatungas nga mo sirit ka dito paingon sa taas, musaka ka nga maayong pagkasaka, hanoy, then mo buylo ka diri sa ubos, on the ground. Mao na atong gitandi ang atong spirituhanong pagkinabuhi nga kinahanglan ta og spiritual momentum, pagbuylo, dili ta muundang. Nakasabot ka? O pariha, okay, laing ehemplo. Panalitan magkuha ko og PC, akong ibitay ng usa ka tingga. Tingga ba? Di ba bugat na yung tingga? So atong hikta na nun ang tingga ug ato ning ilabyog. Ha? Atong ilabyog ba? Atong i-swing kining maong tingga. Okay. Ituod na to aron mo paspas siya og swing. Okay? Ala, sige siya og labyog, laybog. Ang sana, binisaya na. Mo labyog. Okay? So sige ni mong tuod niya na, magsige po na siya labyog. Naundangin na pagtuod. So may tabo. Undangan gini mo naglabyog, muhunong gina, mag-anamaram na siya kahinay, ug muhunong na siya. Maupod na ang atong pagtandi sa spiritual momentum. I hope nagkasabot ka niya na atong gihimplo. Okay. Balik ta. 1 John 1:9. Okay? Kaya kini 1 John 1:9, solusyon ni sa sala. Post-salvation nga mga sala. Post-salvation. Human na talaluwas. Ang pray, sa wapat na maluwas. Okay? Giyon sa pagsulbad, katong pre-salvation sins, sa paghukom sa Dios sa atong mga sa didto kang Ginoong Kristo
samtang nagabitay siya sa cross. Okay? Nahitabo ang iyang paghukom dito, gihukman tanang sa. Okay? Why na miss gyud gihukman. Karon nagisgot ang post salvation sins. Luwas ka na. Pero naman talagi old sin nature mo buhat man talagis pagpagasala. See? Unsa may hinungdan nga mubuhat tong mga sala tungod lagi sa old sin nature. Og kun wa kay pulong sa Dios nga mao man ang imong hinagiban, the sword of the Spirit sa unsa asdang ining atong old sin nature mo ni culprit mangun mo ni sigig tool na to, sigig kanang unsa na kanunay ning maglawgaw ba. Okay, mo ni street language ning yung lawgaw. Mo ni ang atong old sin nature maglawgaw, balda sa atong espiritual pagkinabuhi nga pakasadon ta. See? Mao na nga ang atong sala nga gihimo gumikan sa kawa tay unsa magamit nga hinigiban. See? Mao na kay wa man tay kamaturan, wa man tay pulong sa Dios, wa man tay doktrina, pildi ta niining gubat nga espirituhanon. Puwersa sa Dios ug puwersa ni Satanas nag-away man ni natas taliwa. So hingpili ta sa pagkapildiro, pagkakaswalti nining maong away. Kay wa man talagi gana, wa tay interes, wa tay kanang kaikag sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na. Okay. Mao ni resulta. Sige tag bagasa, sige tag bagasa. Wa gayud kay bo kanang atong ibuhat dagko o gagmay sa actually sa pulong sa Dios wa na giingon og gamay o dakong sala dili. Nang ilang giingon nga mortal sin o binya wa na sa pulong sa Dios. Sala gani, sala bisag gamay o dako. Magamay man na og dako, sala sa tubangan sa Dios. Okay? Karon mubalik ta sa atong hisgutan may tungod sa atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Okay. So imo nang kuptan, imo nang tuuhan gamiton, imong hinganlan imong mga sala. Pag human gyud imong hingalan na papason gyud sa Dios. Apilon tong imong mga salang nakalimtan. Kay imo man ang hinganlan, imo man ang unsa enumerate kadto imong Dios nakahimo ko ini ganiha mo kana mo kadto. So imong i-enumerate iangkon nimo ngadto sa Dios. Mao lagi na ang Dios matinumanon nga mopasaylo. Okay? Kung tininuod nimo gyud nga imong angkon nga nakasala kadto. Okay, papason ka na sa Dios. I-apil og papa sa Dios kadtong mga sala nga wa nimo hinganli kay nakalimtan. Okay? Now, underline that word, nakalimtan. Dili kay imong gituyog kalimot. Lain na. O kalimtan, nakalimtan lang yun nimo. Wa na ka kainumdum nga nabuhat dito nimo sa laa. So kadto i-appeal to sa Dios. Dili lagi tong imong imong hawid-hawiran nga sala, yung di sa nako nihinganlan na mao na dili to mapasaylo. Ang pasayloon sa Dios o appeal kadtong mga sala nga imong nabuhat nga hikalimtan. Kasabot ka? Okay. I hope nagsabot ka niya na. Okay niya. Human nimo hinganli, human nimo kalimti, human nimo palayo na gyud. Hikling na gyud nimo. Isolate. Keep moving. Pandayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay. Human nimo buhat kadtong kanang gamit sa 1 John 1:9, ani ay mga resulta. Okay? Paminaw. Ni ay mga resulta.
uno. Okay, ang una, either your suffering is still there. Kay, na kay suffering, okay, na kay pag-giantos ba? Okay, kana, disiplina tungod sa imong gibuhat nga sala. Gidisiplina ka sa Diyos, nahibaw na pugas, pila ka kanang level, pila ka kanang ang sa mga disiplina sa Diyos. Okay? Una niini, unsa? Warning discipline. Ikaduha, intensive discipline. Ikatulo, maximum discipline. Okay? So, tingali, napaka sa knocking o warning discipline. So, kaya naman ipag-antos, pag ingala nimo sa imong mga sala, either kanang imong pag-antos nagyapon. Okay? Either, kagatong pag-antusa tungod sa disiplina. Gidisiplina ka. Karon human nimo paghingalan sa imong mga sala, kadtong imong pag-antos nga disiplina kanhi mabali. Sabtan niya, this will be kanang changed, dili na disiplina kundi panalangin na. Okay? Apan kanang pag-antos na agyapon nimo. Nagyapon. Either, mao ni number one, either your suffering is still there. Number two, either your suffering gets less painful. Murag mo minus ang iyang kabugat sa maong pag-antos. Muminos. Muna ikaduha. Ang ikatulo, either your suffering will be completely removed. Kasabot ka? So, ang kung maligon, una, either your suffering is still there, nagyapon, pero kana, panalangin na. Di na to disiplina. Ikaduha, either kanang imong pag-antos mo minus ang iyang kabugat. Okay? Kanang di na gud kaayo kanang pait nga pag-antusa. Mo less na gyud, gets less painful. Mo minus na ang sakit sa maong pag-antos. Either ang ikatulo, either kanang imong pag-antos malaktod yung tangtangon. Either your suffering will completely be removed. Okay? Now, it's all in God's will. Perfect decision. Di man ina? Okay? It's all God's decision. If sins are no longer the issue, why are we still punished for our sins? Ang pangutana din if sins, kung ang mga sala, dili naman ka issue, ngano man nga pagasilutan pamanta sa itong mga sala. Ibaw kung si tubag. For our failure to obey God. Number one. Number two, for not using the divine solution. Mao na duha ka kanang hinungdan nganong pagasilutan pamanta sa atong mga sala. For our failure sa atong pagapakya sa pagtuman sa sugo sa Dios, bando sa Dios, mao ni una. Ikaduha, tungod kay napakyas kita, wa ta mo gamit sa Dios nun nga kasulbaran, divine solution. Kay, of course, disiplinahon man gyud ta kay mga anak naman ta sa Dios, na bitaw na sa Proverbio 3:12 ang sa isulti. For whom the Lord loves, He chastens. Kinsa katong gigong masir iyang unsa pagapantunon. Now, okay. So therefore, maoning mga punto nga atong gidan diha nimo nga kining bahin sa sala. So, when we are suffering,
Di ba ito ning hisgutan, tukbil na ito ni gamay, gahapon. When we are suffering, let us enjoy that suffering. Ibo ka nga no? Because that is a vivid sign, klaro kayong ilhanan nga ang Dios nagahigugma nato. Sabtag na pagayo. Okay? Ang uban, murag, kadto laging wapain tao, kamaturan, musinta sila ni. Ha? Murag maglimog katuo na. So, akong balikon, kung kita nagaantos, una atay alantoson. Enjoy. Pahimusli ka ng maong pag-antos tungod kay kana da klaro kayong timailhan, ilhanan nga gihigugmata sa Dios. Remember, suffering, pain, sakit, suffering in life is a friend to every believer. Ato na yun ng barugan. Nga nagay tayo pag-antos, dili na nato kaaway. Ato nang higala. Pasalamat ta sa Dios. Nagyatagan ta na ng pag-antos. Nga dili kay nagpasalamat ta sa pag-antos. Ang pasabot, nagpasalamat ta sa Dios nga naatay magamit sa pag-atubang niya ng maong pag-antos. Gituyo na sa Dios kanang alantoson kay na siya tuyo. Nga mo gamit ka sa iyang pulong pag atubang niya na. Kay mo man ay divine solution. Unsa to? Ayo kalimti na gyud ng prinsipyo. Human solution is no solution. Dili gyud. Wa gyud kasulbaran ng tawhanong solusyon. Ang Dios rang solusyon ra sa Dios mao'y tinuod, matuod, genuine nga unsa solusyon. Atong timan-an kining ayaw na gyud kalimti ning tulo ka mga kinaiya sa Dios, the three attributes of God. Hingpit nga pagkamatarong, hustisya, o gugma. Kini silang tulo, they go together when it comes to disciplining us as believers. Kining tulo, magkuyog yun eh. Hingpit nga pagkamatarong, hustisya, o gugma. Perfect righteousness, justice, and love, they go together. Kung bahin na gani sa pagdisiplina ka na to. Atong timan-aning prinsipyo na po. You see, we are fond of quoting so many principles. Kay kinigod na ay mga doktrina nga gapaluyo, of course. Kinigikan ni sa pulong sa Dios, kini mga prinsipyo nga atong gipangkutlo. Principle. What the justice of God demands, the righteousness of God condemns. So may binisaya nini. Unsa gani ang giingnon ta gidemanda ingnon nato maglisod mo ta pagbinisaya nini. Unsa gani ang gidemanda sa hustisya sa Dios, ang iyang pagkamatarong muunsa mo hukom, mo condemn. See? Ayaw gyud ni kalimti, fellow believer, fellow kanang igsuon diha ni Kristo, nga the greatest judgment of all of human history is that of our Lord Jesus Christ. Ang kinagrabihan nga paghukom sa tibuok kasaysayan sa tao mao kadtong paghukom ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Okay? Now, timan-an na to sa nga ang matag disiplina sakit. Gusto? Every discipline is painful. It's going to hurt us. But this comes from God because He loves us. You see? Kini lagi timailhan sa iyang gugma. Kinahanglan gyud ta pasakitan gyud ta.
Now, ayaw na po ni kalimti. Prinsipyo gyapon. Suffering is temporary. Gusto? Now, suffering is not our enemy. It is our friend. So, while we are still alive and we have suffering, let us enjoy that suffering. Niya pa ang tubag. Because in heaven, there is no more suffering. Sabtag na. Igsuong magtutuo. Wa na'y suffering dito eh. Ano sa gisulti sa Revelation 21:4? Ansa? God shall wipe away all tears. There will be no more suffering, no more sorrow, no more pain, no more tears, no more death, because the old things are passed away. Na. So, matngunin ni, timan ina ni. Ayaw gyud kanang ikabugat kuna kay pagantos. Ayaw. Now, of course, ang tinuod gyud, no, alang natong mga magtutuo. Ang pagantos gani nga logos maantos. Oh, okay, sakto ba ka ng pagkabinisaya? Ang pagantos nga logos nato maantos, kanang pagantos sa disiplina. Okay? Apan ang naa ganitay pagantos nga maantos, nga bearable sa English pa, makaya na to ba? Maagwanta ba na to? Kanang pagantos sa dili na disiplina, kundi liyon sa panalangin. It's a blessing. You see? It's a blessing. Kaya nga no, paagion malagita, di hinumdum ka ba niya itong pito ka 7 declared wills of God. Okay, review gyapon niya. 7 declared wills of God. Number 1, it is God's declared will that all members of the human race be born again. Okay? Nga tanan maluwas. Ikaduha, it is God's declared will that all believers, all born again, nga mga katawan, okay, luwas naman, unsa, be sanctified, nga mabalaan. O nainumdum ka itong tulo ka klaseng pagbalaan, 3 kinds of sanctification. Okay, ang una, positional. Sa imong posisyon mo, imong kahimtang sa pagdawat mo ni Kristo, you're positionally unsa? Secure. United with God, with Christ. See? Positionally secure. Eternally. So, maunay positional sanctification. Ikaduha, experiential sanctification. Ato ng kanang pagbalaan sa atong kaugalingon, sa atong kalag, samtang nagtuon tas pulong sa Dios. Maunay experiential. Sa atong experiensya ba? Sa atong adlaw-adlaw panginabuhi, experiential sanctification. Ang ikatulo, mao na ni ultimate sanctification nga tuan na ta sa eternidad uban sa Dios. I hope nakuha ni mo na. So, number 1, positional sanctification. Number 2, experiential sanctification. Number 3, ultimate sanctification. Okay. Niyata si kaduha nga declared will of God. Okay. So, unsa itong una? All members of the human race be born again, be saved. Kaduha, it's God's declared will that all believers be sanctified. Okay? Sunod, ikatulo. It is God's declared will that all believers be controlled by God, the Holy Spirit. How? By using rebound when every time we sin. Okay? So we are controlled by God, the Holy Spirit. Now, what is the other name for control of the Holy Spirit? Feeling of the Holy Spirit. You're filled, gapunan ka sa Espiritu Santo.
Okay? Unsa naman to ikatulo, ikaupat nga declared will of God. Unsa man? It is God's declared will that all believers give thanks in everything. Magpasalamat ta sa Dios sa tanan. Mga kagulanan ba, mga suliran ba, mga gumunhap ba, pasalamat sa Dios. Did you do that? Ingon nga magtotoo, nagpasalamat ka ba sa Dios? Mao ni declared will of God nga magpasalamat ta sa tanan. Give thanks in everything. Naman ay bersikulo niya na. Mao ni ikaupat. Ikalima. It is God's declared will, unsa, that all believers trust in the Lord. Musalig. Now, unsa gisulti diya sa Proverbio 3:5 ngadto sa 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Mao ni ikalima. Ikaunom. It is God's declared will that all believers unsa suffer. Nana. Nakita nimo? Maunay unsa? Ikaunom. It is God's declared will that all believers suffer. Pantuson lagi ta. Now, wa na magpasabot nga ang Dios ganahan nga mutan-aw nga gaantos ta dili. Na siya'y tuyo sa kaayuhan nato for our own benefit. Kasabot ka? So, duha ka klaseng suffering. Kuna ka in the state of sin, okay? Kanang suffering, kanang pagantusa, disiplina. Punitive, mo nagiingon, the other name. Disiplina ka. Gipahimatngunan ka sa Dios, balik anak. Balik dito sa akong plano. Balik sa operational divine dynasty. Okay? Og ang ikaduhang klase sa pagantos, unsa? Panalangin. Blessing. Suffering for blessing. Okay? Okay. Mao na nay ikaunom. Unsa man ang ikapito. Declared will of God. It is God's declared will that all believers be productive. Nga magmabungahon. Okay? Naman na sa Juan, libro ni Juan naghisgot nga ang Dios maoy unsa, the vine. Kita maoy the branches. Okay? So, kinahanglan kita magmabungahon. Duha ka klase pod ka bunga production ba? Duha ka klase. Either human production or divine production. Ang human, unsa man ning human production? Okay. Ang definition ng human production is this, paminaw. Anything and everything a believer does, mabuhat sa magtotoo, outside of the plan of God is human good, human production. Okay? Nakasabot ka? Anything and everything a believer does outside of the divine dynasty or operational divine dynasty or outside the plan of God. Human good na. Og kana gitandi na nas Korinto, gitandi nas kahoy, kogon, dagami. Dusliti ra na, di ba masunog? Musilaob na. Pareha na sunog sa California. Musilaob mo, kalat na. See? It will burn the whole city. Okay? O, kanang gitandi, kanang kahoy, kogon, dagami. Kanang human good production. So, dili na magantihan. Kay mga sunog man. Mga abuan. Whereas ang divine good production, Diyos nun nga mga binuhatan, okay,
ginamit nimo ang pulong sa Dios sa pagbuhat nimo ana. So, unsay definition niya na? Anything and everything a believer does inside the operational divine dance sphere, inside the plan of God. Na, tanan nga imong gibuhat, may sa gagmay mga binuhatan nimo, kana na kanang categorize as divine good production o kana gitandi kana gihapos Korinto nga unsa pilak kanang bulawan ug mahalong mga bato. Okay? Silver, gold, precious stones. Dusliti na. Masunog kana. It will stand o mubarog kana ra maoy unsa gantihan o will be rewarded by God. Will be awarded. Okay? In the judgment seat of Christ. Dili kay judgment sa atong sala dili during di unsa bima. Bima means unsa human gyud sa rapture. Evaluation time. So gantihan kanang imong good production which is divine Diyos nun. Resulta na sa imong paggamit sa pulong sa Dios. Maora na unsa mulahutay kay di man na masunog. Maora man ay mulahutay makabarog. So that is paminaw. That is the only kind of good that is rewardable. Kasabot ka? Maura na'y magantihan. O gantihan na. Of course, in the Word of God, naghingon nga, kanang ganti niya na, mga purong-purong, mga unsa. Mga, di na ta ka-describe. Humanly speaking, dili na to ma-describe. In our human description, dili. So, mao ka na nga itong paghisgot nining mga butanga. Nga kini may nung danon pag-ayo. Nga imong himuon na gyud nga unsa. Second nature kining rebound. Aron manaa kay unsa. Kanang mapupo. Gumikan sa imong paggamit ni. Naman gyud mapupo. Of course. Dili kawang ning atong pagtuon sa pulong sa Dios oy. Dili. Unsa tong kanunay na tong basa dinhi nga why usik. You see? We are not wasting time here. We are making the time. In fact, we are unsa purchasing the time. We are redeeming the time because the days are what? Evil. Naanas pulong sa Dios. Mao na nga ang Greek word, okay, balik ta. Ang Greek word nga elenko, which means rebuke or reprove, as used in King James, gikan sa Hebreano 12:6 o pinadayag 3:19, kini nagpasabot og very strong reprimand or very strong discipline. Okay? Kaning pulong nga ilingko. Now, being out of fellowship, pasabot, ang imong paghigawas sa pakigamitay. Kay we are supposed to have pakigamitay sa Dios. Unsa man imong pagpakigamitay sa Dios kung naa kay sala? Dili. You see? Tuara ka sa kuan. Kanang dapit nga tuwa naghuwat tong disiplina sa Dios. Kay wa man nimo panumbalinga ang iyang pulong nga balik anak. Hingan lang admitihin lang ng imong mga sala. Okay? Wa man nimo panumbalinga. Wa man ka mutuo. So, you are out of fellowship. So, being out of fellowship, mao ni maka-intensify sa punishment of divine discipline. Mao ni makasamot. Bugat. Nga murag di na ni mo maagwanta. Because you are carnal and you have no Bible doctrine, you will feel the total and full brunt, bunal sa punishment. Kasabot ka? Samtag yun ni pag-ayo. Kini alang sa atong kaayuhan kini. The punishment for the sins or the sin is the same
whether you're out or in fellowship, but you can handle the punishment in fellowship. No na kung giingon nimo ganiha. Di ba ako kang giingnan nga ang pag-antos nga lugos magwanta. Lugos magwanta. You could hardly bear it kana disiplina. Maula na gauge nimo. Apan na kani pag-antos nimo nga murag gaan-gaan, murag kaya ra nimo. Di kayo bugat, dili na disiplina, panalangin na. You see? So, rebound causes you to profit from the suffering. Basta? Rejecting rebound, ang imong pagsalikway, puts you in perpetual carnality, which is self-destruction of your spiritual life. Imo lang yung giguba ang imong spirituhanong pagkinabuhi. Remember this, God is always fair and just in forgiving us. Barugi na gina. Fair yun siya. Just yun ang Diyos sa pagpasaylo nato. No one can fool God. No one. No, timan na. Beware of saying this, I have not sinned. So why should I be disciplined? Matmuni na. Ayaw pagingunan na. Kay ang Diyos mas naibaw pa sa imong gibuhat. Okay? Now, timan-an na po nato ning 3 arrogant skills. Kay kinira ba mo usas mga hinungdan nining mga alantuson nato nga di makaya. Mo nang 3 arrogant skills, hinumdum ka? Self-justification. Number 2, self-deception. Number 3, self-absorption. Self-justification, ang imong mga turungan sa mong kaugalingon niyo. Malagi ito, I have not sinned. Why should I be disciplined? Muna justification. Ang kadua, self-deception. Ang imong paglingla sa mong kaugalingon. Imo lang yung gideceive. Gilingla imong kaugalingon na. O gani katulo, self-absorption. Ang imong kaugalingon, ang imong gitanaw. I, me, myself. Mauna na imong sige. Tutok mong kaugalingon. So we must be diligent in using rebound in our Christian life. Kaya kini maora ang Yahweh nga kita may balik ngadto sa pagigambitay sa Dios. O principle, ritual without reality is meaningless. Ritual with reality is meaningful. So, what is the victory against sin? Unsa may kadaugan, batok sa sala. Answer, rebound. Pagkumpisal. But you have to persistently and consistently use Bible doctrine for victory against sinning. Maura gina. Kaya kung wa kay doktrina, dili ka mo padayon. No? Ang imong pagtuon sa pulong sa Diyos, murag ingan lang nato nag-intermittent. Parihagod kanang panahon ba, the weather, intermittent rain. Okay? Murabag, ingnon tas binse, muraga, kanang tuwak-tuhak ba? Muragag, dili ka malahutayon, dili ka consistent, dili ka persistent. So, mo na. Kanunay gitang may sukamod sa pagpagkasala. Okay? Miserable life. Once we keep sinning and we are in carnality, well, narabagyoy pasensya ang Diyos, na ilimiti ang iyang pasensya. Di man na nato na ay pasensya, na ay limiti, na agoy kanang limit. Okay? Nga, of course, ninumdong ko ba itong gisugutan last time, nga ang tentasyon dili sala ang tentasyon. When this temptation becomes sin, ano sa? I-review na po ni. When does temptation become sin? Ano sa aman mahimong sala? Ano sa aman makasala? Sa gikas temptation.
when we say yes kung atong sugton musugot tas tentasyon. So, when we say yes to the temptation, that means we reject God, the Holy Spirit's power. Osto? Atong gisalikway, gipadaplin ang gahom sa Espiritu Santo. Okay? Apan ang Dios matinumanon o unsa kasaligan. God is faithful and just to forgive us our sins. 1 John 1:9. Why is God faithful and just? Ngano man? Ngano man faithful and just man ang Dios? Because of what the Lord Jesus Christ has done at the cross. Therefore, God requires your volition to be used in naming all your sins. Sabot ka? Mao na nga nagakinahanglan ang Dios nga mugamit ta sa atong kaugalingong kabuton sa atong paghingalan, pagkupisal sa atong mga sala. Kay once it is removed, tungod na ma-remove na sa Dios kining kanang what is this? Ang buot pasabot ba nga imong dili mo panimbalingon, you grieve the Holy Spirit. You see? You grieve the Holy Spirit. Purification from all wrongdoings, including removal of the quenching of the Holy Spirit. Imong gipawong. Duha ni. Imong gisakit ang Espiritu Santo o imong gipawong ang unsa ang kahayag sa Espiritu Santo. Of course, dili good. Ingno na to nga mapawong ang Espiritu Santo dili. Ang buot pasabot yun na restoration to the feeling of the Holy Spirit. Now, these are only true to a believer, alang lang ni sa usa ka magtotoo, but not to an unbeliever. Okay? So, dinhi lang una kita kutob, ato ning ipadayon ugma, o nagapasalamat kita sa Dios sa iyang lamdag pa natong dugang sa iyang kamaturan, bahin ining sala nga mao kini ang atong gikinahanglang asdangon kining gahom nining atong kinaiyang makasasala. Kinahanglan ang Espiritu Santo mao modumala sa atong kinabuhi, inay ang atong kinaiyang makasasala. Okay? Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya, sa imong paglamdag pa namong dugang, sa imong kamaturan. Hinaot nga kini o Diyos masilsil sa among limpatakan o sa among kalag, pinagi sa paglihok sa Espiritu Santo sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik dinhin, napita, ron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Aron makabot na mo nga mong tumong spiritual maturity, which is capacity for life o paghimaya kanimo. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Dada kami pagbalik dinhi, aron makapadayon kami sa pagtuon sa imong pulong nining Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Among giangkon kining grasya, among giandam kini sa kaniya tungwa pang tanan, ug amo kini gipahimoslan nga manungdanon kini kay kami naga redeem the time because the days are evil. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manuluwas. Amen.